Maraming isda dito. Pagkuha ba, makuha. Ligo may dagat guys. Puso na siya. Mga ligo mo lagi. Mamukot si Tio, mamukot. Yang balon puso. Balon puso. Tama, ako na siya. Ipagugod sa isda. Ha? Dar sakit ya akong batang dar. Tiyo ha, naligo tiyo re. Tiyo Bador, naligo. Nasaag ko guys, ito ko paingon no. Kaya ako na siya pagkukuro sa isda no. Ligo. Ay, ma. Ayan o. Ligo-ligo ko niya. Makaligo man to pero. Malat na. Alin na uy. Pagkakuro na. Hawiris dar. Makaligo man to pero grabe ka. Ay, nara sila. Nara na sila. Nasalaag me. Ha? Nasalaag me. Dito may paingon no? Pasiruan ra mo? Oh. Nalingaw mo sila na sila mga kuha na. Wala man itong gamit to. Wani. Ay, sa mabida guard. Deligo mo dar. Ay, kan. Mga other ako i-vlog. Ako ngayon nga magkwet og tinapanan. Kuso ra gid. Palit ba? Na may kinilo. Ano dito? Sumbar mami. Kapa, wala pala kasi na ko. Bitang na sa perwilen. Hi guys. Hi guys. Hi vlog. guys. Tago na guys. De, gawas ng mangga de. Uy, Ay, paliw kulin binanang bagli no. Ito ay kanang pula oh. Tio Bador. Ito niyo ako live ganyan guys. Oh, naibog siya guys. Guys. Naibog siya guys. Ay, kuha ang Oh, mani mong mangga. Ay, mangga guys. Ginagmay lang sa takaron kay crisis. Pandemic ako. Dari mo sa ako, dari lang oh. Wala sa itang mangga eh. Gutom. Pagkakit mo daw. Ibutan. Ano mo? Tayo si Go man. Dari dapat kana ba sila man? Ayun. Dari dapat. Ay, ang bundok. Tel. Dari mo tila. Wala sa itang mangga. May bangka na oh. Guys. Kukot. Oh, Na si kuha. Daghan sa kuha man karon. Hey, magutong taon na day kadag kanang bisig na ba na. Kamaron sila. So dito kay kuan. So, wala mo mabakan pagkuan. Nagtaktak sa mga isa kay nakita na nila magkuha. Kakaisa niya. Oy, ulit ka balik. Dito rin sa kuana, ako niya dahil nang. Ha? Pagkuha mo ng mangga dahil. Pagkuha mo ng mangga. Nagkuhan ko, mga pagumang ko ni Tio. Basura ka adlawan. Gino? Ay, talit din mo mga. Gabo. Batuon lang ba? Batuon na gid ani. Uri plan mo man. Maligo. Wag na ko na fight isa. Ko ka mo bala mo fight mo isda. Ay, hindi ni dagat. Pupot man na yun. Lagi. Ano udi? Alin din? Pangaan mo ari. Okay, magkilo man sila karon. Ay, lami na, kinilaw. May umus sila bi? Ako man nagmahaw. Sila ta mahaw. Ako na mahon. Ay, kon sila. Dito kami sa balay, naglingkod-lingkod kami dito. Live-live na sa dilin. Na among gano, mga pas kami. Ili gano'n ka nagano naman sila nagsumpa kasi kanta-kanta. Kasi yaw-yaw na nag-live ko. Kamulay ka happy ko yaw-yaw. Ay, ma, paghain mo siya ka ba nga live? Ali day. Pakanan ka. Dari aki oh. Gusto niya nila. Danglog. Dayen. Gutom si Tio. Tio, Bador, gigutom.
Tigo pun tiyo. Pato yung puso diri butang. Kalayo mas puso. Diri butang ang puso. Oh. In. Diri ba? Hi guys. Uy, sakit lagi akong batang nang ay. Nakalit lang sakit. Nami ikon niya guys. Wapo ni. Nami ik. Nakalit lang ano ba? Guys. Ang buaya guys. Ang guys. Ang buaya dola nabusok. Lang ano nagpalit man ka anak dor. Okay na kinait na muna. Hey. Hey. Hi, Tay. Oh, besar sila pa ila pa. Madami ah. Dami. Dito. Kuha ni Ryan. Pinukutan. Ay, dali ako puti na tayo. Nay. Sir, nanawag si Kuan. Wala, oy, kalami ka, oy. Hello. Hi, guys. Say hi, guys. Hi, guys. Yes. Uy. Oy, Auntie Vilma, ang mukha siya. Ay, ang mukha sa pupot. Katas ng pupot. Katas. Yan. May. Risko kay na gikan pag ginas dagat. Gikan pag gina diha oh. Gikan na diha. Pinakutan. Oh, nara mo mga artista. Tiyo Bador, Roxy, Abay Bador. Dor. Ay, nabali lang po. Ako, kaya mo na rin. Dahil naramang po sa hotel. Ay, si katawa. Hoy. Katawoy! Laway ko! Nagpakatawa ka sa lambin. Nabali lang sa Enjoy ka sila, enjoy. Ang mabalo na puso. Birthday. Si Shaq. Hello! Kasi may birthday. Ay, the birthday. Tay, the birthday. Alay pa. Nakaligo po ito. The birthday family banding. Unya, kinsa birthday. Why birthday? Dagang ka isda ba yun? Hi, Glyza. Hi, Glyza. Pero na. Oh, lami kayo oh. Muna yung balon. Puso. Isda. Mangga. Royal. Sisi. Oh, mga sila. Sauna sila kape. Hello! Ay, isa. Ay, silipon na yun. Hanila si... Ay, hanila. Hanila. Tapang din na lang. Tapang din. Ano na mong kuha? Oh, ilahan eh. Ilahan kuha. Wala. Ano kayo? Napay dagan nagbitay oh. Ang face nagbitay. Nih, pakaon ni. Tiyo, unsay may kastolet tiyo, madagang kasi po tiyo. Manon? Ano nga dagan nagkuha? Nagansan po kaya na Kani, mo. kinuha kay pa nila dila. Kinuha na na sa Brigaro pero nagbulot sila kwarta.
Dagan kailang pinukutan ito. Sausawan. Paghay pa din. Tamis ka ba? Ano ba? Tamis ka ba? Kuha na mo. Sa kong igsoon nga kinakusgan. Suon na gwapo. Si Benedicto. Dumete si... Hoy, ikaw ko himbis ha. Ano naman? Tuyang ba yung? Kila may nagkubukubuan isla. Nagkubukubuan isla. Kuyak na. Ano sa? Ang isla nagkubukubuan. Naibangutin. Banghutin. Baso Marian? Ay, baso. Ako baso din kay balik din. Sabon ba ka? Kasama pa kila ko. Di na ako kanina. Wamo ka na kabaso? Ay, hewat ka lang ni Mayan kay gamit kay baso. Kinsa gani lahat na yan. Kim ka lang na yan. Ay, ayaw lang. Di ay na ka na. Adi na kwa. Di, ay na ka na. Babira lang. Di, palit ako yung styrofoam. Styrofoam. Baso ba? Plastik ba ito yung plastik? Para po na riyan. So nagbalat na ba yan? Ay na, nagbalat na. Oo. Oh. Kaya si... Well, Buyag ka ron na. Kapag upat Mario, patay ka. ano mga dangar reagdag, alam ko blaka. Ewan ka na mablaka si Nunoy, akin nga nagkakwarta. Kung katong mo kay kulo. Kasi kali mo ka. Ha? Pinaldok na.